Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan, ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya samahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo ug magpahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko kamo niini nga mobiya ako apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini mutuo kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dili mahitabog usara ka adlaw mao nang dunagitay panahon sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ug karon mao na ang ikaunom katapusan kay sunod Domingo mao naman ang pagsaka sa langit ngadto sa iyang Pinoy-anan nga mausay atong Pinoy-anan. Fokusi ra guning atong mga audience kay wa man sila smile oy. Mga tao buta sa pagkabanhaw, di ba? Alleluia is our song. Matod pa sa atong Santo Papa St. John Paul II. We are Easter people. Mana nga, wag gid untay Katoliko Kristiyanos nga sulubon og naong. Nya kana ra bang mo smile tano? Moro ba nay pinulungan the universal language nga si bisan kinsa makasabot gyud nimo makasmile ka. Either buang ka o nalipay. Pero kay Kristiyanos man ta, kalipay gyud, no? Ang atong ihatag ngadto sa atong isigkataw. Di bisan kinsa nga atong ikahibalag. Labi na gyud kamo nga among mga igsoon nga nagmasakiton. Kining maong misa gihatod gyud ni para ninyo. Aron kamo dili makaingon nga kapait diya sa among kinabuhi. Malipay mo kay ang simbahan kanunay nagampo ninyo, nagtagad ninyo aron diha taliwala sa inyong kahintang. Sama sad kami nga doon na sad gud may among mga problema, kamo doon na lamoy labaw nga sakit nga inyong giatubang, pero you will never get discouraged. And in fact, niining ikaunom nga Domingos pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, magpabilin tang mamalandong sa katarungan o sa kamatuoran nga ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo nagpasabot nga siya Diyos gyud, kay Diyos man siya. Sa to pa why dili mahimo sa Dios, sa to pa mahimo gyud ang tanan sa Dios. Busa may ginauntang muduol kita kanunay sa Ginoo, doon na gitay panahon sa Ginoo, kay kinsa may labing mapasabot nato sa kinabuhi? Ang Ginoo mismo. Kay ningon man siya, I am the way, I am the truth, I am the life. So kung karon nalibog ka sa kinabuhi, na ayaw paghunahunag, asa ka paingon, unaha gyud ang mismo nga kinabuhi. Duol gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga nabanhaw. Kaya iyang pagkabanhaw, nagpamatuod usab nga iya na yung gibuntog ang sala o ang kamatayon. Sa to pa, hingpit nga ang Diyos nagpamatuod nga He is more powerful than sin and death. Mga matay, mangutang tanan, ako naman na siging balik-balik, ang angay ninyong kahadlukan, o di mo mamatay, maunay angay ninyong kahadlukan,
pait kayo, di ka mamatay. Magpabili lang ka hangtod-hangtod sa Basak Mandawi. Kaya niya may taga Basak Mandawi. No? Hangtod sa hangtod, magpabili lang ka din sa probinsya sa Sugbo. O para ba magdaog naman din sa eleksyon, no? Mga igsoon. O mga, kita, dili na to kapungan nga ang kamatayon moabot gyud sa matag usa ka nato. Apan kay Katoliko Kristiyanos man ta, nindot kay na siyang pagkahubad ni San Francisco de Assisi. It is in dying that we are born to eternal life. Sa kamatayon lamang nga kita mabuhi. Ang pagkabanhaw sa Ginoo nagpasabot usab nato nga we should never lost hope nga diha sa taliwala sa atong mga kahadlok sama sa mga tinun-an sa matag taho nato sa mga panahon sa pagkabanhaw sa Ginoo kon inyo gyung gipaminaw ang una mga pagbasa sud sa unom ka Domingo. Kanunay yung gitaho nato nga ang mga apostoles, isog na kaoy sila. Wa na sila mahadlok, mamatay. Ganay sila si San Pedro, nalipay pa nga sila, gipasakitan, gi-persecute because of their faith in Christ. Nga naman, matod pa ni San Pedro, nalipay kay kami, nakaduyog kami sa kasakit sa Ginoo. Hastang ninduta, mga igsoon. Mabitaw na nga, if you are suffering and you have these trials in your life on account of your faith in Christ, sus kanindot ana, mga igsoon. Nga uban ka, nga ang kasakit nga imong pag-antos, nga imong giatubang ron, tungod sa imong pagtug, paghigugma sa Ginoo, ay kanindot, kay kana makapabulahan, ug mao na siya'y dako gid kaayo nga kahigayunan, nga makasulod ka sa pultahan sa langit, mga igsoon. So niining ikaunom nga semana sa Paskos pagkabanhaw sa Ginoo, ang atong sawan sa pagpamalandong mao ang gugma sa Ginoo, nga kung kita matud pa niya kung mahigugma mo nako, sa to pa inyo yung dawaton ang akong mga pulong. Kay ang mga pulong sa Ginoo nga atong gihigugma siya nga nahigugma nato, magdala gid nato kinabuhi, mga igsoon. That if we really truly love God, then we must always obey God. Pero what is the first duty of love? Ginaingon nga listening is the first duty of love. Yamato pa ni San Pablo, fides ex audeto. The beginning of faith is listening. So dili interchange kundi doon na siya langgikit, no? Nga maminaw ta niya diha sa atong pagpaminaw na angko na to ang pagtuo ug tungod kay doon natay pagtuo sa Ginoo mo nang di kita kapugngan nga mahigugma gayud kita kaniya, mga igsoon. So ang unang gipamahayag sa ebanghelyo nga unta magpabilin ta ang katinuod sa atong gugma mao gyud ang dili tipig kundi pagdawat ug atong hubaron ang gugma sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Di lang ta mga tuglagyo, no? Kinsa may atong higumaon, imong asawa, imong bana, kay sa adlaw sa inyong kasal nagsinaaray biya mo nga sa kasakit o sa kalipay. Sa kalipay rin ay ka mahigugma. Sa kasakit di ay. Sa maayong, sa kasakit, sa kamatayon, sa kasakit o sa kalipay. Sa kahamugaway o kapitos. Sa kahamugaway sa di ay. Sa pitos po talamban. No, mga igsoon. Muna nga, di ta mga tuglagyo, kundi diha lang mismo sa atong tugkaran. Atong mga igsoon, atong mga higala, diha sa atong mga co-workers, diha sa atong trabahoan. Sus, kadaghan, diha nga mahimo gid kay nato nga atong ihubaron ang katinuod sa atong gugma sa Ginoo. Kay, di ba, niingon man si Santiago, bakakon ka, nga moingon ka, Lord, I love you. Nga dili nimo makita, pero ang imong isig katao nga kanunay nimo makita,
Unsa man imong gimarites, imong gidaot, imong gidumtan, ayaw. Kay ningon man ang Ginoo, pray and love your enemies. Nga tuod gyud, tinuod gyud, sincere gyud ang imong gugma kay ang tao nga maoy buhing larawan sa Dios, imo gyud siyang gihigugma, mga igsoon. Og sa ikaduhang bahin sa ebanghelyo, ang Ginoo nagpasabot nga dili ta angay makadlok tungod kay ang Espiritu Santo magpabilin o gihatag niya kanato aron mo pahinumdom, mutudlo ug mulamdag kanato. Ug salamat, tinud-anay gyud kaayo, no? Sa milabay mga adlaw nahitabo gyud lahi sa eleksyon kay ngano man ang conclave nahitabo gyud nga ano na nakitay bag-ong Santo Papa in the person of Papa Leo XIV, mga igsoon. Sus, kanindot, pakpak, oy, natong tanan, mga igsoon. Kaya nakabato na tag, usa ka Santo Papa, Pangulo, ipinili gyud dili sa tao, kundi pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, ang mga 135 cardinals, linamdagan sa Espiritu Santo, gigiyahan gyud sila, nga si Cardinal Prevost, mao'y nahimong Santo Papa, mga igsoon. No? So naagyod di ay ang Espiritu Santo. Muna kamo ba, apil ko, diha sa mga panahon sa atong kinabuhi nga naatay ka na bang moabot yun ang mga sanga ba, mga kinasangan ug sanga, mga bag-ong desisyon sa atong mga dagkong desisyon sa atong kinabuhi. Always seek, no, the guidance of the Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fill the hearts of the faithful and kindle from the hearts of the love. Send for the Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Sus kanindot ana, mga igsoon. Nga no, lamdagan ta, nga ihatod ta ngadto sa maayong kahimtang, kundiha nga kita lamdagan pangayoon nato ang Espiritu Santo. Muna kita sa pagkasimbahan nato, mga igsoon. Wag gid unta tay angay kahadlukan kay ang Ginoo mismo siya nipasalig o gihatag o karon sa atong panahon ang Espiritu Santo mao'y naggiya kanato, nagtudlo kanato, nagpahinumdom kanato ug nagpasabot kanato sa tanan nga gipadayag o gitudlo o gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Kay si Kristo man ang the sacrament of God. Gusto mong mahibaw kinsa ang Ginoo? Gusto mong mahibaw kung sa'y hunahuna sa Ginoo? Gusto mong mahibaw kung sa'y kasing-kasing sa Ginoo? Gusto mong mahibaw kung sa'y buhat sa Ginoo? Look to Christ. No? Dool ni Kristo. Si Kristo siya ang nagpadayag o nagpahibaw kanato o nagpaila kanato sa amahan, mga igsoon. O sa katapusan, natural, kay naam kay Ginoo, matod pa sa atong Ginoo, ang kalinaw magauban kaninyo. Ang unag yung grasya sa pagkabanhaw sa Ginoo, kay ba mo na hinomdo mo, nga ningon ang Ginoo, ang kalinaw magauban kaninyo. So the first fruit of the resurrection of the Lord is peace, kalinaw, mga igsoon. Ug unsa man na siyang kalinaw? Kanang kalinaw mao na siya giingon sa in English og deep rooted, enduring calmness because of our trust in God in spite of our difficulties. No? Halawom og tinud-anay nga nahiluna ang atong kinabuhi tungod kay nisalig tas Ginoo, mga igsoon. Nya kanang kalinaw, it speaks of right relationship with God, with our fellow men, and with ourselves. No? Sa to pa, kung doon natin maayong relasyon sa Ginoo, maayong relasyon sa atong isigataw, maayong relasyon sa atong kaugalingon, mo nang malinawon gayud kita, bisag wa tay kwarta, mga igsoon. No? Kaya nga naman, nahiluna man, tinaw o matinud-anon man ang imong relasyon sa Ginoo, sa imong isigataw, o sa imong kaugalingon, then you have peace. Peace that does not come
that does not come from the world, but rather peace that comes from God, mga igsoon. So niining ika-unom nga semana sa Paskos pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo, mga igsoon, magpabilin ta nga kita magmatinod-anon sa atong gugma sa Dios diha sad sa atong paghigugma sa atong isig katao. Ug sa kanunay gipasaligan ta sa Ginoo nga ang Espiritu Santo magtudlo magiya kanato. Ug tungod kay ana ang Espiritu Santo ug the indwelling of the presence of God in our life, then we will have peace, kalinaw. So alang kaninyo sab nga mga nagnunot pud gyud dayon taon ni silang atong mga igsoon nga naas presohan kay usas akong pag-umangko na diha. No? Nagnunot pud day sila. Salamat, no? So mapasalamaton kay sila nga gihatod ni sister, gihatod ni ang Santos nga Eucharistia kay niabot pud ni dangat pud ni sa atong mga prisuhan, sa atong mga binilanggo. Kay di bidalalim oy mga igsoon ang ilang kahintang apan kamo nga naa diha sa bilangguan ay mo kabalaka kay ang Dios magpabilin nga siya anaa uban kaninyo ug kana mo'y makapahimo kaninyo nga madasigon ug magmalaumon. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Da ni mata na lagi mo nga igsoon, no? Manindog og atong ipadayag atong pagtuo ngadto sa Ginoo.